Whale shark activities sa Bohol, gipaundang sa Bohol LGU. Ang report ni Mark Reggie Abella. Suwak nga suruyanan sa Bohol ang whale shark watching diin maduol ang mga butanding o ang gitawag nga gentle giants. Apan, dili na kini ang sitwasyon karon. Kagahapon, mipagawas og mando si Governor Aristotol Aumentado din iyang gipahunong ang aktibidad sa probinsya. Sa EO number 10, mi-order ang gobernador sa immediate cessation of whale shark activities in Bohol. Apektado sa kamanduan ng lungsod sa Lila, Alburquerque ug Dawis. Ang gitumbok nga rason, ang whale shark feeding o ang pagpakaon sa mga butanding. Kagawas nga makadaot kini sa mga butanding, nakaapekto usab kini sa kalikupan. Kay wa sila may comply sa atong gipagawas na ordinansa na no feeding. Posible daghang manundog o mag-feeding. So, unsa may mahitabo sa atong tourism industry, sa tourism area like sa Panglao na mostly ang gianha sa mga turista ang kanindot sa kadagatan. Kung mangimaho na, unsa may mahitabo, ma-compromise ang atong turismo diri sa Bohol. Giklaro sa gobernador nga makabalik ra ang mga operators sa mga aktibidad sa oras nga makumpleto ang gipangayong requirements nga nalatid sa provincial ordinance. Kung naay maka-comply sa requirements, why not? Basta no feeding, sir. Basta kay kanay mong lugar, dili na protected area, di mo makalapas sa national law o unsa pa yung mga ordinances, why problema? Muhatag og livelihood assistance ang probinsya sa mga mawagtangan og trabaho subay sa kamanduan sa gobernador. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.